Limpyo nga suba, hayag nga ugma. Sa barangay Alang-Alang, usa ka karang problema ang nagsigig balik. Ang suba, kaniadto limpyo ug buhi, karon nag-itom, nabaho, ug napuno sa basura. Matag adlaw, ang mga residente makakita sa basura nga magtapok sa daplin sa suba. Ang mga malata nga basura, malanay ug musugod og baho, ilabi na kung taas ang kainit sa adlaw. Sumala pa sa mga inahan, usahay dugay kaayo kuhaon ang basura, mong musamot ang baho ug kabaho sa palibot. Kasagaran sa mga basura, gikan sa mismong komunidad. Nay mga ginikanan nga manugor og bata sa paglabay sa ilang basura. Apan ang mga bata, tapulan usahay, ug ang basura moadto diretso sa suba. Kung magsugod ang ulan, musaka ang tubig. Ang baha magdala sa basura ngadto sa suba, paspas kaayo. Bisan pa sa mga proyekto nga riprap, nagpabilin gihapon ang kahadlok. Kay kutob sa sugod, natanggong, wa gihapon nahuman. Apan aduna pay paglaom. Ang barangay nagtan-aw sa usa ka solusyon nga barato, paspas ug praktikal. Black soldier fly composting. Ang larvae niini mao ang mukaon sa lamaw, mga gulay, prutas ug bisan karne. Dili lang kini mopakunhod sa basura. Ang larvae ug ang black soldier fly mismo pwede mahimong feed sa mga binuhing manok, paon sa isda o ibaligya sa urban farms. Dako kinig potensyal nga panginabuhian. Dili usab kini langawon kung sakto ang pag-atiman ug butangan og net. Walay baho, dili samok, barato ra sab, ubos sa 500 pesos kung ikaw mismo ang magbuhat. Bisan kung gamay ang lugar o bahaon ang dapit, pwede gihapon kini buhaton. Gamita lang ang mga daang balde o drum. Ibabaw lang sa kahoy o bato aron layo sa tubig. Dili kinahanglan mahal. Ang importante, makatabang sa suba ug makahatag pa og gamit o panginabuhian sa inyong pamilya. Ang mga problema sa basura ug suba dili masolusyonan sa gobyerno lang. Kinahanglan nato ang panaghiusa sa matag pamilya, sa matag balay. Kay kung wag tinamangita para sa limpyo nga suba, mahimong hayag ang atong ugma.